baka ni akong gianhian. Mura naman kung naa sa tunga-tunga sa lasang. Asa di dapit ning balay ning Tuknoy Ilocanon din eh. Tawagan na lang na ako para ma-sure. Hello, sir. Hello, Sir Ilocanon? Katuning, tig-deliver? Oh, kato ning tig-deliver sa yung parcel, sir. Asa na kadapit karon, sir? Nanadya ko tunga-tunga aning lasang, sir. Aw, hapit na rin ka, sir. Anan, pag tinarang dyan, sir, kay hapit na jod. Hapit na jod na ako mabaliktad yung sanina, sir. Sige, sir. Dayon ra, ako ka tagbuon. Tagbuon ko nimo? O, sige, sige. Magtagbo ta. Naakay mo labay karon? Paabot lang ko, kay hadlo ko ning sawasawa na ko. Uy, yara! Murag bago ni salta. Tripan ni nako ron. Natay maunig giingon ni Tuknoy ng hapit na? Layo po dyan eh. Wala pa man kumakitang balay. Padayon ra ko. Nay. Nay. Alas. Tuwa! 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 Manguta na laman dagay ko anay para mahidritso ko silang balay. Budlay yung trabahuan eh. Isa ko sa lumboy, nangahulog ang dahon pag-abot sa dagat, nahimong isda. Isa ka bitaw kog balik, nahinog ng kapayas, gipusil na ako. Galangoy-langoy lagi ko ang bukid, anan. Masarang lagi to akong giadto baling layo kaayo. Akong giutrog ambak, naabot ko itong kinatumian sa lumboy. Anan lagi. Naitawo. Manguta na ka ko anay. Telinga ako kung kinabuhi lagi, nan. Maing udto sir. Pwede ka manguta nag-asa dapit ng ilak ka. Moto! Pagsakay na akong motor, gisumbag ko sa manok. Leon, isumbag ko itong kuan ko, kabaso. Agbaka kay nakita man, di ulit sa kuan, irigisyon. Nahilam mo sa kuan, basakan. Ba't tayo lalumak na itong dagat lagay pag ato na ako sa bukid, maklaro man mo ng bukid yun. Ana lagay. Basta kay himbalik ko sa kuan, lumboy. Nahulog magdaon, nahimong isda. Ba't tidakwa pa kay isda ng kuan lagay, lumboy. Nan, Hihi, hindi na yung pulos. asa man ka? Katok na Ilocanon sir? Atong unahan na ay balay. Oo. Dayon, unahan sa balay na ay dagat. Dakong baka dagat na. Mangalik kag bilyaka ka ng dagat. Ibaligyan mo ng putaw. Dakong halin lagi ng kuan lagi isda. Nan, Hindi na yung pulos. na, ayaw law na tao. Marag tarong. Wait! Bagong iskiri badang? Badang, pwede manguta na badang? Super! Saya! Matay na nagpuyo ha, na di may kasinabot. Di magpulos na eh. Matay na eh. Wah! Kisay makigbatan ako niya! Sugod kong mga wala! Sa may tigtanaw-tanaw ni mo na ako, boss? Wala boss, gilantaw ra ka na ako og naabay apan basin og pareha ka to ba nang alikoy. Katong ato tinuod, boss. Di na sila magapulo sana kay wala man na sila mga paniud to sila hana. Agay usahay ana nang di na sila mamahaw ug paniud to kay idungan ra panihapon. Api usahay nga di na po na sila mukaon ni sa kaadlaw kay ang budget na nila sunod semana. Ay, mauday nang nangalikoy na sila boss.
So, pwede ko mangutana nimo, boss? Unsa may pangutana to nato, boss? Kanibang, asa dapit ning katuknoy ulog kanon, boss? Ah, sa katuknoy Olokanon. Lain puy ato, lay dyan na si Tuknoy Olokanon. Kidagan ka na pagkabadze. Huwag mulahos kahadto. Apilong kag badze ana. Gisi lagi na imong lubot. Dalon kag dumagiti og kag patay ka na imong almorana sa imong lubot. Ay dili, boss. Di ko interesado mo ina ng chismis, boss. Kuha, boss, nga ihatod na ako ni parcel ila katuknoy ulog kanon. Asa dapit na ila Ah, ilang balay. Hana o, unaha gamay. Ilaan na ng balay. Pero sa una, hana dyan na sila gapuyo. Pero kay Baluka, gipapahawa na sila hana. Kay inigtong ang gabi maputo lang lawas, magasigig lupad-lupad. Musabit anang tumoy anang sanga anang kawayan. Nya na ningala dyan ko anak ko sa ngalana dyan na si Jakay. Ay mao ka? Ay maudeng na dugay kang dilibira ka ng chismis pa ka ng mga chismus at marites. Gusto mo yung chismis kayo manglupad ang mga hawak? Oh, nanglupad ang mga hawak? Ha? Nanglupad? Sa menu kinahalan? Batigbasan mo na akong sundang, mga putulay nung hakwas, kami manglupad lang. Ay dili tatloy. Wa ko'y labot ana yang gistorya nga ako ga-deliver ako ana yang imo ang parcel. Utro po ka mga dilibira ka, unang dugay ka kaabot, kay bisag asa ka kapang chismis. Dili Tuknoy, igor ang gato ka na Hara, on river! Hara! Hara! Dara basta balbalon ka. Le. Tuwa! Dali. Magkapulos. Le. Ito sa pulak, makaroon ako. Na grabe. Le. Kag dumagi. Nan. Ay. Kita ka ba yung lala? Gusto mo yung May laman.